Gipasabot ni Dr. Arman D. Morillo Jr., usa ka espesyalista sa mata ang pipila ka mga tips o angayang buhaton aron maprotektahan ang pananaw batok sa nagkadaiyang komon nga sakit sama sa katarak o glaucoma. Kini atol sa pakighinhabi sa PJ Upaiya kaniya alang sa nagsingabot nga kasaulugan sa Sight Saving Month sa bulan sa Agosto. Ang problema sa mata gikan gini sa atong pagkatao hantod sa atong pagkatiguang. So subayo na sugdo nato sa sugod kay ang problema sa mata panagsa magnaapod na sa mga bata. Okay. So kani siya ang common na mga problema sa mga bata or atong gapamantayan isa pud ni sa programa na pagkatao sa bata dapat mabutangan og tambal ang mata. Silbi kini siya para pangkontra sa kagaw na dili magka-impeksyon ang mata. Kung aduna kamoy na matikdan sa inyong kabataan nga problema sa pananaw sama sa pagkamanukon o libaton o baka maglisod og tutok, mas labing maayo nga magpa-screen o magpakonsulta dayon sa mga optical clinics aron masusi og matambalan mintras dili pa kini komplikado. Ngano man naluya ang iyahang performance or dili siya maayo ang iyahang kuan sa eskwelahan kay dili man din niya makita ang iyahang blackboard. So usa na sa kailangan natong atong ipa-aware, atong pabawon ang atong katauhan na very important na mapa-screening ang mata. Kay once sayo madakpan ang problema, sayo nato maatiman. Kinaapoy panagsa ang problema sa mata na ay depekto na permanente. Samtang kadtong nag-edad 40 anyos pataas, nga kasagarang nagtrabaho ilalom sa init sa adlaw, gikinahanglan nga magsuot og kalo o sunglasses aron protektado ang mata. Sa mga kabataan, labing maayo nga likayan usab ang sobrang paggamit sa gadgets nga usa sa hinungdan sa pagkadaot sa pananaw. Usab pod, very important kay kani siyang pagtan-aw sa gadget sa gabii. Kay kaning gadget artificial light ng imong dikit o giduol nimo sa imong naong kanunay gabi na dili ni maayo kay ngano man mag-anad imong huna or imong mata magtuo na hayag pa. Pag magtuo na hayag ba na siya dili makapahuway og tarong. So importante isa hantod 2 ka oras gikan sa imong pagtulog dili na gyud ka mag-cellphone. Alang sa kompleto ug mas komprehensibong diskusyon kay Dr. Morillo, mamahimong mag-follow sa LGU Facebook page sa umaabot nga pagbalik sa KSP radio program. Sa Yuda, Tabo Kidnon, Crystal Grace Sanchez, nagabalita.